Ay, sa wakas, nahuman na ta. Ay, nalimpyo na gyud. Oh, diratong natanggal ng mga sagbot. Ayan, kailangan tanggalan na to ni siyang mga sagbot. Kay lisod kaayo. Mo ni, oh, kini, oh. Oh, ini. Kini siya. Kay na ang mga lisuan ni, pag mahulog ni siya dira sa atong basakan, managhag samot ang atong mga sagbot. Kailangan tanggalan na to. Dayon siya, og mga sagbot. Kaya maunay makabarato sa atong humay. Ay, limpyo na kayo. That's it. Limpyo na kayo itong humayan. Ayan. Okay. O karon mangatkat na minidana og manguli na mi. O dara nga atong balay. Okay. Naapatay mga tanggalunon dito dapita. Napay mga sagbot dito sa tong humay. Og diara pa, oh, kapras ani, oh. Kapras ani ka farmer, ka bukid. Ayan. Kapras ani kini atuan ni dinhi. Oh, naatuan ni dinhi. Naatay 590 square meter kini siya. Kini natay 590 square meter. Oh, nanapoy mga sagbot nga dapat natong tanggalunon. Ang mao ni siya, sunod na pud ni. Dali na punta magkumbate o panguha og mga sagbot. Okay. Dinhin na lang kutob kay alas 6 na. Magdigamo na puntag mamalingki pa di ay tano. Para natay idigamo karong gabi. Okay. Nagsugod tag buntag. Nahuman tag hapon. Okay. Tapos na. Nag-spray na pod. Okay. Dinhin na lang kutob. Bye-bye.